Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma, Karon! imo kong ihatod o dili. Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Ang butoy, nganong nausab na sad ang iyang huna-una. Og mauna ni ron. Ingon na siya ini, nga nauli. Si Harry. Kinahanglang magbayad sa siyang gibuhat ni Irene. Pabayro ni mo, Pia? Unsaon man? Imong ipapriso? Makapapriso ka ni Sir Harry? Nakasa siya. Angay lang nga magbayad siya. Ang pangutana. Makahimo ka ba? Gikinahanglan lang nga mo dangop si Irene sa mga pulis. Tabangan ta siya. Ikay ingon. Suod ni mong higala si Irene. Nagkinahanglan sa imong tabang. Kini di ay. Dili pa di ay ni tabang. Bisag usahay, daog-daogan kay ni siya nako. Aw, dili kay usahay ra, uy. Daog-daogan kay ni siya nako ba, pirmi. Pero walang gahapon kumubiya niya. Nga naman? Wa man sa kuy lang kapaingnan. Asa man ko be kun wa si Irene. Wa na ba ako'y ginikanan. Naginusara na lang ko. O si Irene na lang ang giisip na kong pamilya. Makalibre man sa kukaon gud kung kanunay ko nga muuban niya. Kung mao na, ayaw siya biyai. Gikinahanglan kaniya karon. Sa higayon nga makamatno na siya, kumbinsiha siya ha, nga musumbong sa mga pulis.
Diin ka gikan, Bonnie? Kuan boss. Gipangita taga ganina. Pero matod nila nga milakaw ka kuno. Og wa ka magsulti kuna sa kapaingon. Sorry boss, wasab ko makaantos. Kuan, gibalik na ako ang babae nga imong ibiyaan dito sa rest house. Mamatay yun ito dito. Makasabaan ta ni daddy ni mo. Oh, ako? Makasabaan? Ako di ay. Magkasabaan ta kung manimaho dito. O may reklamo. Kung sa man may isugo ka ba unta na ako, boss? Oh, O unsa ka na? Tungag gabi na, boss. May bubang ugma na lang sa buntag. gusto kong pangitaon mo katong gwapang babae nga kalit lang nga mipakita ka kanina, Bonnie. Ha? Pero asa man, boss? Bonnie! Boss, Kung nasayod pa lang ko kung asa siya pangitaon, dili ko na unta siya ipapangita nimo, dili ba? Bugo ka ba? sorry, boss, pero kuan, maguta masayon kung kinsa ka to babayana, boss, nagmaskara pa siya. Ilisod siya pagkitaon sa social media. Wa ko'y labot kung noon sa inyo buhaton na ron makita siya. Bitaw sa no. Basta ang gusto ko nga makita ninyo ang maong gwapang babae. Kuan, boss, kuan ba, boss? Dadaan na lang ka tigag laing babae, boss. Kanang mas gwapa o mas sexy pa ato niya. Boss, ikiliwan ko kunay mo. Kanus ako lang di pangayo ang imong opinyon sa matagbutang nga akong magustuhan, ha, Bonnie? Kanus alang. Boss, lisod magod ka. Kung maglisod ka, kung dili ka na makahimo sa kung isugo kanimo, kung wag ka na ipulos alang nako, pues patyon ta na lang ka! Boss. Boss. Kung di na ka mapahimuslan, Bonnie, hipuson ta na ka! Ibutang ka ng imong pistola. Daddy? Niya ka, Dad? Si Rofo. Sir. Dad, Daddy niya ka. Kanusa ka lang nabalik, ha? Nganong niya mo ka? O sabay mong gibuhat din eh? Ngano? Dili na ba ko mahimong mo pauli dinis kaugalingon na kong panimay? Dad. Mao ba na kini ang imong buhat din samtang wa ko? Daddy. Gusto ka ba? Nga mulabaw pa kay nako? Mao ba? Dad, no. No, Daddy. No. Sir. Si Rofo, sir. Husaman! Ikaw na, sir. Mulabal ka ning way hinungdan? Di ba nga buot ka man? Kapatyo ni tawhana? Unya karon mulabal ka? Sir. Sir. Ihatag ka nako ka lang imong gikuptan nimong pistola, hari. Ha? Dad, Good boy. Kana, maunay gusto nako. Bon, dawata. Sir, ngano? Dad. Wa ko makauyon sa akong nasaksihan kaganina sa akong pag-abot. Ay. Usa ka sa akong sinaligan nga tao, Bonbon. Og nasayod ko, matinudaanon ka nako. Ingon man sa akong pamilya, dili ba? Bisan kanus dili ka makahimo sa pagluib ka nako. Dili ba? Wa ko masayop, di ba? Gusto ka, sir. Gusto ka. Kana. Mao kani akong gusto nimo, Bonbon. Mao man gani nga nako kaayo kog pagsalig nimo. Kay nasayod ko nga bisan kanus dili ka gyud makahimo sa pagluib nako. Sir. Mao nga niya, dawata. Unsay. Dad. Dawata ang pistola, Bonbon. Hatagan ko ikaw higayon nga makabaho sa gibuhat ni way hinungdan kong anak. Dad.
Ubos sila! Daddy! Sir, Uy! Alam mo ba, ang mataas na LDL o bad cholesterol ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng puso. Kaya ako, may dagdag na alaga araw-araw. Sed Panyawan Garlic Capsule. Pinagsama-samang panyawan, banaba at garlic para makatulong sa pagpapanatili ng healthy lifestyle. Mas kampante ka sa araw-araw. High blood at diabetes. Mag-Sed Panyawan Garlic Capsule ka na. Alagang natural, alagang Sed Marketing. More bitter, much better! Sed Panyawan with Garlic, produkto ng Sed Marketing. No! Dad! Dad, unsa ko na? sir, goon. Sige na, duwata. Sir, Dad, tingalig dawato niya, ha? Tingalig iya kong pusilon. mao kanay akong gipabuhat niya. So, dili imposible. Daddy! Dawata na, Bonbon. Kanay kuan sir kung usa man kini ka pagsuway You think? Daddy! Kung dili ka makahimo sa pagpusil kaniya, ako na lang! Daddy! Bang! Oh. I am welcome. Shit! Shit! Sabi ko, shit! Giset! Ano, may balik naman siya. Di ba matod niya nga, madugay pa siya sa laing nasod? Pero anong niya naman siya? Anong may balik naman ang akong amahan? boss. I wish wa na lang unta siya may balik. I wish mawa na siya sa hingpit sa akong kinabuhi. Boss. Dili ko niya. Dili ko gusto nga niya siya. Shit! Anong may balik pa ni siya? Ano man? Hey! Niya na bugtong tao ngayang gikadrukan. Nibalik na si Rufo. Ay, ni atay o, imna ni o. Ang liso ni sa kapayas, O tay, bida. Mura mo dili liso sa kapayas, nak. Mura mo liso sa santol sa... ang iyang gidakon ba? Talag saon sa niyang liso, da? Sukad ba sukad? Karoon ako makakita og liso sa kapayas nga ingon anak kadako. sige na tay. Kan ana niya, tunla ini kahuman ha. Uy, pastilan ipakaon pag yun. Di na mahimong tunlo na naglitso. Mahimo, pero mas maayo kung imo siyang usapon. Ay, purbida gyud oy. Si tatay sad, uy, sige na ba? Pila raman na. Sige na o. Sure ka ini, Pia? Mo na'y sulti ni Pia Papaya tay. Mao nga mutuon na lang ta. Basin pa di ay. Makatabang ni tinuod nimo. Sige na be. Nga na, ako na'y hungit nimo ini. Sige na. Bida sad oy. Ako na lang oy, ang bibi. Oo. Unsa may lasa tay? Lami. Lami? We, tarong ba? Lami lagi. Mura siya dili lisos kapayas. Mura siya kindi nga jelly ba? Tamis. Tinuod. Ayaw lagi. At taga ipakulain be. Usaram manggod matag adlaw ang giingon ni Pia nga imong imnon. Mao nga ugma na sad. Ayaw. Sa kaman. Ganahan man ko. Mahimo lagi yung daghanon sa pagkaon. Tatay, oy. Kanang tay, wa pa mamata si nanay? Ay, huwa pa. Hinanok pa gid kayo. Lami kang katog. Pero titingaling hubog ka.
Kay wa pa man makamatahang tudron. Sige tay ha, magawas ako ha. Wa para bato na ko mabubui si Pia. Mamubus ako. Oh, sige, padayon lang na. Lami gyud na. Nagduha-duha pa ko sa pagkaon sa mong liso. Sa pagtuo nga pait kini. Pero lami. Tamis. Sama gyud sa usa ka jelly candy. Gaana sa baldi alsahon, uy. Morning, giduha na lang nako pagda aron di na ko magbalik-balik. Di ra bagid matagba og usa lang ka baldi ang ibubo ni Pia. Uy, hala. Time pa. Nganong? Hala. Kadaghan na gud ining punuan sa kapayas din Oh. Nanaha ang punuan sa kapayas? Madaha day ang kapayas? Uy, hala kinsaron. Kinsarong gisakitan og niutong. Matud ba nila kung ang usa ka tawo adunay diabetes, posible nga maigo niini ang laing pang mga vital organs nato sa lawas. Apil na niini ang atong kidney. Maong angayan gayon natong ampingan kining atong mga kidney. Ang SED Kogon mao'y usa sa mga napamatud-an nga herbal nga kapsula nga makatabang sa diabetes ug sa mga kidney problems. Ang kunini ang gahom sa Kogon grass nga napamatud ang tubag alang sa pagpakubos sa sugar level sa lawas. Apil pa ang pagtabang sa pagpakusog sa atong kidneys nga dili kini makaangkon og problema. Proven safe and effective. Kini ang SED Kogon Herbal Capsule. Sunop sa mga maayong sangkap nga makatabang sa pagpabaskog sa lawas. Basta Kogon. Lawas, baskogon. Tila ibon kung lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa SED Marketing Incorporated.